Ang Ginoo manaakin ninyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo sa Mala ni San Lucas. Unya gisuginlan sila ni Jesus diining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoy igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inig kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ini mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayon mapakyas ang akong gisulti. Maigsoon ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan.